Maayong gabi Mga igsuon, piyesta karon ni Saint Lawrence, usa ka martir. Ang iyang pagkamatay, sakit kaayo, pero maka-inspire. Ni ay usa ka opisyal sa Roma sa una, nga nagduda, nga naa daw gitaguan nga treasures ang simbahan. Iyang giingnan si Lawrence, ihatag nako ang inyong gitaguan diha nga treasures. Ingon si Lawrence, okay, tagai kog tulo ka adlaw, sir. Gitigom niya tanang pobre ug masakiton ug iyang gipresent ug niingon siya, kini sila ang treasure sa simbahan. Suko kaayo ang opisyal, mautong misugo siya. Imagine, sugbaon nga buhi si Lawrence. Unsa na kasakit, buhi pa ka pero giluto ang imong lawas. Pero tungod sa kalalom sa pagtuon ni Lawrence, halos wala niya mabati ang sakit. Nagpasiaw pa, paminawa. Balihan ako ninyo kay naluto na akong likod. Before siya namatay, niingon, naluto na. Mga igsuon, posible di ay na? Pwede di ay nga i-enjoy nato ang atong kalisod sa kinabuhi? Ang atong problema, pwedeng i-enjoy, ikatawa, ipasiyaw? Well, sa gipakita ni Lawrence, yes. Pero lalom siyang pagtuo. Pero na ako'y nailhan nga pare, ako saksi ko sa iyang pagka-prayerful ug kabuutan. Living saint. Pero ingon sila na daw siya'y sakit na kanser. Pero sa among pag-istorya, dili nimo makita sa iyang katawa, murag walay sakit. One time nag-istorya mi, taod-taod, ang akong pamalandong, sa iyang kalalom sa pagtuo, kaya niyang ingnon ang Ginoo, Lord, dungagi pa akong sakit. Mga igsuon, makaingon ta na, Lord, dungagi pa akong problema. Yes, baliha ko kay naluto na akong likod. Yes. Pero mga igsuon, diha gyud unta ta mo focus atong pagtuo, dili sa ubang butang. Kana gyud unta atong pangandaman kay maunay mabili nato panahon sa kalisod. Muna atong iampo. Pirmi gyud ha? Deep faith, Lord. Ikaduha, buhatan sab natog aksyon gyud. Okay? Balihan ako kay naluto na akong likod. Ang makasultian na mga laglom ug pagtuo, pero kaya na nato, di ba? God bless.